Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Araceli, Minyo ug may duha ka anak. Itago na lang ang kompleto na kong address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran ug may legal sad unya akong pangutana. Kabahin kini sa nadiskubrihan kong sakit nga wa ra man unta ko'y gipamati. Aron isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat. Nahurot na gyud og kahalin ang akong gilutong sudan ron. Aw, do na di ay nabilin dihang gamay. Ato lang unya nang isudan ron panihapon. Ako na hugas na imong gisudlan sa kuan be, sudan be. Pahuway na lang. Kinaibaw kong kapoy kay ka. Ikaw ba ba'y magluto anang imong gitinda? Ay, sus, makapahuway bagod ko og anilas bay. Nga do na pa may mga bata nga atimanon. Nya daghan kaing trabaho unon din eh. Pero pahuway sa og kadali kay sakit ang akong mga lutahan, oy. Nga naman ah. Da, sa kakapoy na tingali ni. Ug mura sa dug sakit ang akong mga muscles ba. Din, hiluta lang unya ko kahuman nimo diha ah. Oo, sige. Andam lang yung haplas dito. Pero unya lang siguro pahilot na ko, humani mo kaon. Ay, di na ko manihapon, uy. Ha? Nga naman. Buang nga bitaw. Kabantay ko ning mga nangaging mga adlaw ba nga. Murag, nawa man akong gana sa pagkaon. Nga nagod na. Ay, basig napulaan lang ko sa baho sa sudan ba. Napughan ako. Kay ako ba yamang luto? Eh, pero bisa na. Mukhaon gid gihapon ka. Kay kabantay bitaw ko nimo murag. Hindi gamay ka. Ha? Nigamay gyud ay ko? Ay naunsa, ikaw raman sa inanindag sudan nga ni Daot. Bitaw masa. Pero usahay manggod ma, murag mabusog na malanggod ko sa baho sa sudan. Unya, doon na say panahon ba nga kung mabisin ako, ilabi pag daghan ang mamalit, malimot na lang sad ko sa pagkaon. Uy, dili ingon ana Araceli, oy. Bisan unsa na to ka bese, di gyud ta malimot sa pagkaon, day. Kay unsa nam lang anya atong kusog sa pagpaningkamot kung kuwang tas kaon. Mopahoy lang sa siguro kog paninda og sudan ma. Ha? Kapoy sad gyud noon ang manindag sudan oy. Kay mamata kog sayo, nya magluto. Mo nang ini ko man ako paninda ba, kapoy na gyud kaay ko ma. Unya? Unsa naman lang unya imong panginabuhian? Manarbaho ka? Ay, di ko anong manarbaho ma oy. Kapuyan ko anong dunay amo. Balik na lang siguro ko og pang manicure o pedicure. Uy, may kay mibalik na kag panlimpyo ko uy, Ars. Kay kapuya na dyan kumuantog parlor ay. May ka, kay ikaw mong gimaari na ako. Ug mas barato pag yung imong pangayo. Salamat Maricor ha. Nga naapagyud ay taon ng akong mga suki nga magpalimpyo sa kuko. Uy, tuoy ba? Hmm. Basi ganahan ka mag-donate og dugo. Nagpahibaw ang barangay nga doon ako na bloodletting. Donate yun ha. Ha? Nakadunay jud kag dugo sa miyaging adlaw? Oh, pero eksaminon pa man kuno tong akong dugo kung makapasar ba, kung limpyo, o i-donate. Pero matod nila tawagan ra kuno ko. Oh, wa pa di klaro. Ay, kadiyat may nanawag na ako. Kinsa man ni oy nga, wa man ko kailaan ning numero ha. Hello? Yes sir. Yes, ako ni sir. Ha? Sige sir. Salamat sa pagtawag. Bye. Oh, kinsa man to? Nganong murag nag-uul man ka? Din, taga Red Cross tong nanawag. Ug matod pa niya. Dili ko no limpyo ang akong dugo. Doon ako no ko'y Hepa B. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming.
Nakalitan ko sa giingon sa nanawag nako nga nagpaila nga taga Red Cross bahin sa resulta sa iyang pag-examine sa akong dugo. Nga doon ako nukoy sakit nga Hepa B. Og diyang nagpa-doktor ko, ang result, reactive. Unya, Basin mao nang bation kag kakapoy sa. kitsa ba'y magtuoy nga tungod na di na kay may gibati ko. Nga natural man siguro kung bati og kakapoy. Tungod kay kapoy manggid tinuod ang akong trabaho. Ug ingon sad ka nga di ka gana mo kaon. Kay nagtuo pod lagi ko din nga napughan ra ko sa baho sa akong giluto nga mga sudan matag adlaw. Ug magsige sa kagpahilot nako kay ingon ka murag sakit imong mga joints ug muscles. Daoy. Kitsa ba dili manakit ang lawas din nang akong kaskas niya ako pag yung saya utong nanindap kog sudan. Pero dili ra gyud ako una-unaon ning sakita din. Kay mag-uol raman ko. Padayon ako sa akong kinabuhi. Schedule na ako nga moadto sa ilang marikor aron paglimpyo sa iyang mga kuko di ay din. Ay, di na ko magpalimpyo, Ars. Uy, kay... Doon naman di kuno kay sakit nga mananakod. Ha? Nabaniog, nagit dito sa barangay, ay. Nga may sakit man kuno kang hepa. Nya, manakod man na. Marikor. Unya, wala ni mo ilain ang imong mga kamitay. Sa mas plato, kutsara og tinitor. Kay simba ko og matakdan nimong imong pamilya ba. Ay, pastilan, uy. Sige, rabagid ko palit og sudans, gitindan mo sudans mi agi. Oh, Kasi may sakit na kaadto, uy. Ay, simba ko lang yun. Pag-isolate, uy. Kay manakod ng imong sakit. Marikor. Grabe na kaayo si Maricor din. Muragin magdili amiga kung mo nakasulti na ko adto. Oh, doon na tuod ko anang sakita. Ingon tong nitawag na ko. Pero wa man ko niya sultihi, oy. Ngayon na ginianak ka kuyaw ang sakit nga mananakod na di ay. Siya piti nagdaot mo sa barangay. Ug iyang giingnan ang uban tang silingan nga suki sa tinda mong sudan. Na kung mabaligya at balik, dili sila mo palit nato. Kay basing kunog, matakdan ko sila sa imong sakit. Unsa? Grabe ang pagdaot ni Maricor sa akong pagkatao bahin sa akong sakit. Kay kuno, mananakod lagi kuno ning sakita nga Hepa B. Pero gipadoktor man ako ang akong pamilya. Wa man sila matakdi. O ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana. Nagpakuha ako og dugo sa bloodletting kay mo donate unta ko sa akong dugo. Apan, nakita nga may sakit ko nga Hepa B. Unsa man ning sakita? Og diin man ninako posibleng nakuha. Ikaduhang pangutana. Nagpadoktor na ko ini. Og ang result kay reactive. Unsa may buti pasabot ani? Delikado na ba kining akong hepa? Mananakod ba ning sakita? Og ilain ko ba ang akong mga gamit? Kay nagtinda ba ya unta ko klase-klase nga sudan? Ikatulong pangutana. Ingon sa doktor nga dili ko no manakod kining sakita. Tinuod ba? Naa ba di ay hepa nga dili manakod? Kay gipadoktor ko ang akong pamilya. Wa man sila matakdi nako. Ikaupat o katapusang pangutana. Punto legal. Naami silingan nga labihang nakalibak nako nga kuno may sakit ko nga mananakod. Gipakauwawan ko niya. Giingnan niya ang mga tao nga dili na papaliton sa akong tidra nga sudan og ang mga suki nako sa manicure ug pedicure. Dili na paareo nako para magpalimpyo sa ilang mga kuko. Unsa may akong ikaso aning pagpakauwaw nako og nawad-an kog panginabuhian. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Araceli. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga problemang punto medical, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako sa psychiatrist, mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka padala sa mong email, suliran
ran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining you cannot control the variables that make up your day-to-day experiences. So wag tay inunta kapasidad or abilidad nga mo control sa unsa may panghitabo sa atong palibot. Ang ato ra yung makontrol ang atong kaugalingon. Kaya bitaw sa traffic bitaw kayo, na ani sa mong libro. Mag-drive ka o magsakay ba ka og public utility vehicle. Wa man kay mahimo anang traffic kay malagi nang nagkadaghan man ni sakyanan. So ang imong mahimo is i-control lang nimo imong kaugalingon. Dili ka masuko, nga dili ka mao na siya, no? So daghang mga butang aning kinabuhi nga di nato makontrol. Pero ang makontrol na to, ang atong emosyon, ang atong kaugalingon. Mayong pagpaminaw di ay sa mga taga Baybay City, no? Sige kog agi ng inyong lugar da sa Baybay. O ang atong silingan din mapirming maminaw si Joel Andalis ug si Lady Jane Dangkulos mayong pagpaminaw ug si Orlan Sinilias ug Lolito Luzon. Ang mga taga Orchids Village sa Barangay Salvacion, Ormoc City o mga taga Porok 3, Barangay Alihos, Bato, Leyte, no? Mga Sanoria family, pilay, mga Sanoria family, daghan kayo sila, no? Mayong pagpaminaw nyo diya. O si Ellen Grace Alumbang da sa Lanao del Norte, no? Glesirio Galolo dia sa Cagayan de Oro City mayong pagpaminaw. So ato magtatampo ko nadawa si Araceli, 28 years old, taga Baybay. Minyo ni siya duhay ang mga anak. Punto medical ning problema ni Araceli, no? Og napoy legal, no? Napoy legal ang problema ni Araceli. Ako lagi paningkamutan ni Araceli nga matubag na ko ni imong mga pangutana, no? Kung balikon, permi kung muagi ng inyong lugar da sa Baybay, no? Sa ay gani, sakay ko pick up, ari mo muagi sa Mahaplag, ha? After Mahaplag, regards na imong tanan da sa mga Mahaplag, anong baligya dag mga budbud o mga bibingka des iskina, no? Permi kung mupalit nyo diha, no? Yung pagpamilya nyo diha. Kabalo ko, naghatag sila mga ngalan, pero naman ito nasuwat na ko. After Mahaplag, so good naman na, no? Taga diha kung dahan napita, no? So, unang pangutana ni Araceli, nagpakuha kog dugo sa bloodletting kay mudonate unta ko sa akong dugo. Apan nakita nga may sakit kong hepatitis B. Unsam ning sakita og diin man ni nako posibleng makuha. Araceli, kining hepatitis B usa di siya ka viral infection, hepatitis, so meaning sa atay sa atong liver, na ani siya inunta kalit nga pagka-atake na po'y gitawag na itong chronic o dugay. So kini mo itong atay kung may problema, no? Magsugod tag mga fatty liver, mag-cirrhosis, simbako lag mag-cancer, no? So kining hepatitis B preventable ni siya, ma-prevented ni siya kung ang usa ka bata ang bag-ong natawo tagaan og bakuna, vaccine nya na ay booster dose nga mga nga ihatag sa doktor mga pipila ka semana after. So more or less protected ang baby ni ani, no? Unsa may mga pamaagi nga mapasa ning hepatitis B sa usa ka carrier, usa ka positibo nga tawo ngadto sa another nga tawo. Kini siya mapasa kung ang usa ka tawo makakuha og blood nga gikan sa usa ka donor nga naay positive ani hepatitis B. Pwede po ni siya sa semen, body fluid sa katong mga dili protektado nga mga tawo. So, kung balikon, mapasa na siya sa dugo, no? Sa dugo. Mo na nga i-screen gyud maayo ang donor before ni siya i-allow nga usa ka muhatag sa iyang dugo kay nakaibaw kung sa metabo kung nang mabunuhan atong dugo maka-receive lagi sa imong dugo nga positive ka og hepatitis B, siyempre matakdan to siya, no? So balik ko na ko naani siya gitawag na mo sa among pinulungan sa mga doctors og acute, meaning short term. Una po siya gitawag og chronic.
or long term, no? So viral ni siya although giingon nato nga kanang lisod gani kuano ning kining mga viral nga diseases kay way klarong tambal pero naman tay mga antiviral medication. Natay mga antiviral medication. Na mga kuan nga usa ni siya ka klase sa sexually transmitted disease kining hepatitis B, no? Sa atong sa among pagkahibalo nakoy mga pipilan na hibalan nga mga antiviral nga mga medication dili na lang nako na siya panghinganlan, no? Kini para nang Ipivir, example na siya, ha? Pero mao lagi na kinahanglan gyud mo doon mo ka mo usa ka infection specialist, no? Kay daghan kayong mga ginadili ani. So usa na nani ang imong pagkaon, ha? Mo limit ka sa pagkaon sa mga karne, sa mga atay sa baboy o unsan man diha, no? Unya kining mo limit po ka sa pagkaon nga taas og sugar content, no? Okay? Naay mga bantayanan lagi ni aning sakita nga hepatitis B. Daghan kayong mga bantayanan. Kaduhang pangutana, nagpa-doktor nako ni ani ug ang result kay reactive. Unsa may pasabot ni ani? Delikado ba ang akong hipa? Manakod ba ning sakita? Ilain ko ba ang akong mga gamit? So ako nang ginaingon, makatakod ni through fluids, body fluids, no? Sa mga unprotected, wa mabakunahin nga mga tao o katong mga magkuan og dugo, mabunuhan o sa seminal fluid, no? Walay tambal ni siya. So akong balikon, symptomatic ra ang tambal. Symptomatic meaning kung maglaba di mong ulo, hilantan ka, tagaan ka antipyretic, analgesic, naay mga antiviral medications nga daghan ni siya maka limit sa mga simptoma pero maingong tag naagay tambal nga makaayo. So far wala pa gini siya tambal nga makaayo. But anyway, ang survival rate ani is at taas-taas man. Basta kay healthy lang ka ug mabantay ka sa imong kanang activities of daily living. You can live a normal life even if you have a hepatitis B. Ikatulong pangutana, ingon sa doktor nga dili kuno manakod ning sakita. Tinuod ba naa ba di ay hipa nga dili makatakod kay gipadoktor ko ang akong pamilya wala man sab sila matakdi nako. Yes, ako nang ginaingon makatakod lang ni through blood contact transfusion o katong mga body fluids para kaning mga uban nga mga like handshaking or dili man siya perhag TV nga airborne, no? So nakay mag-istorya ka, dili man gani siya makatakod og kanang magbiso-biso ka diha, no? Pero risky ayo na lang pud pag biso-biso anang tao nga positive so hepatitis B, no? Nya you can marry, you can have a family but medyo may pagka-risgo magpagam lagi mo og doktor, no? So mo na ako ika-istorya. Ikatulong pangutana, ingon sa doktor nga ikapat nga pangutana, punto legal, no? Wala ra ba siya attorney diri? Maning kamot lang ko, no? Naan misilingan nga labihang nakalibak nako nga may sakit kuno ko nga mananakod. Gipakauwawan ko niya. Giingnan niya ang mga tao nga dili magpapalit sa akong tinda nga sudan ug ang mga suki na nako sa manicure ug pedicure. Dili na paarihon nako para magpalimpyo sa ilang mga kuko. Unsa may akong ikaso aning pagpakauwaw nako og nawad-an ako panginabuhian. Nakasabot ko usa sa imong panginabuhian nga ng mga manicure, pedicure, mga nana, no? So ayuhon lang nagistorya na to Araceli, no? Ipatawag na ni tingali sa inyong barangay captain kay kinani magud nga kanang gidaot ka, no? Ayaw na lang pagdangop aning kiha-kiha dayon, na? O kung mahimo lang, istoryahon lang, i-remind lang siya nga ayaw na po pagpalabi dagkuan kay dili gawas kung ikaw nasamad ka o niya ang imong dugo muadto sa usa ka tawo pero kung ang nakuan lang diha pag manicure pedicure nimo ang imong customer na sipyat ka og paak da sa nipper ani man siguro na ingog makatakod, no? Sa kay dili man nagikan nimo ang dugo, no? So mahitungod aning kiha-kiha, daghan ako mga experiences ani. So kini mo kiha ka, mailanig na kay pasensya, mailanig na kay budget, no? Kay puryagaba lang sa ning atong justice system, ako may puriyagaba.
kay Porbida, Stanglisora. Manang uban, di na lang mo kiha. Lagkuan-kuan lang tani, naghasol-hasol lang tani. Kay na ako'y bad experience aning kiha-kiha. Dawan tag ganahan tang madisiplina ning naghimo ni mong kadautan pero gilisod kayo eh. So, iwada na lang si mong hunahuna nga kiha-kiha. Pwede ni mo na siya ipatabag sa barangay captain. Way kiha ay, way kwarta mo.